mga baktin. Ngayon na silang tutoy silang nanay. Tulog mo ban. Mga na may sila pids. Ginapraktis na sila. Mga na sila. Hinahinay naglubog ang iyang mama. Bantay nga di maipit. Dagan nginig higda. Up. Hilak na, gigutom na. May isa ko, tulog pa. Blaster mama. Blaster na. Kali buntis na eh. Brako, tulog. Ang ihaw noon sa December. Sa 60 kilos na.